Ani na lang, ako'y balik yun damang sa imuha. Siya, O lagi! Na paaway damang, kisay mo sukol ya. Hala, grabe dakuan damang agad. Hala, asa kaning buhat ani? Grabe gid. Hala, asa kaning... Hala, dakuan niyo eh. Hala, makabawa ni kong damang ani. Asa kanina bita ba? Bagal! Kuratag ka? Ano sa mga dili? Wala, nangita kong damang kay... Kita kag damang! Puting nangita kong damang kay ako paaway lagi. Basta, gisubay-subay ni mo ni. Subay-subay ka na ako. Nakutan ning damang oy. Gali, dako gali kayo Na, no. mahasol pa kaning pangita ba? Ani na lang, ako'y balik yun damang sa imuha. Siya, O lagi! Na Unsaon man ni mo Isog na, isog. Isog kayo ni, ituman! Unsa man baligyan mo? Baligyan ako, isa gatos lang para sa imo. Arong ba? Lagi, isa gatos na lagi. Bayaran ako na dito. Ah, sige, dara, gusto mo tanaw. Kani diri ta kay basing mo ambak ba, basing mo ambak isog ra ba kay ni. Ana. Dara, ato ipagawas. Ah, Ay nya na lang kay basing mo mubayot ba, basing mo bayot. ngala ba na basta ipagawas nimo ba? Iaway nimo na, iaway. Ay paaway na ko. Ako pa nimo kung ipaaway nimo ni sugalig bali 500. Sure ni. Tarong ba? Lagi sumin lagi ni. Sige, sige. Palito nimo ni sa gatos. Oh, 100. Mami na be, oh. Tanawa ha na, oh, tanawa oh. Dara kay damang. Dala ko damang, yes! Salamat. Panghagit na nito paaway ka, panghagit na nito ka. Ang problema magpusta magkatagay ba asa man tayo natuloy pusta? Pangita ka dito ah. Di na ako na problema. Lakaw na dito ah. Pati pangita. Salamat. Pamusta ako apa. Paaway damang, kisay mo sukol ya. Isog kay na kong damang. Kung kisay mo sukol 500 lang, sugal isot-sot na ako niya kung kwarta. Kay isog kay ni. Lisod kayo pre, kay bini pa dong. Para sa man to itare ni? Pero Domingo lagi pre, kondisyonin ako kay Pamarugo. wow. Sa buwan lang hanap. Takpo na kung gasto vitamins, ano niya imurang ipasabaw? Itare ni mo ni? Puro ba nagnaog boiler? Boiler. Nyanir na pre, grabe vitamins ani. Puro bata pa makinigtahod pre. Alanganin pa mga yun eh. Okay na ni ay. Alanganin pre no. Alanganin kayo. Alanganin. Halang-halangon talang tani. No! Away na! Away! Agay nang hagi tug away damang ay. Ah, sakto kayo kay wala ko siro-siro. Sa siro-utso man eh. Ambig ba? Numero 8 man eh. Stila lang musik away daw kay nakoy damang diri ato kan sakto no. Sakto kayo na sakto. Usog ka karon kisire damang dia. Insay na damang. Oh, lako. Nadre isa man, yun naman. Dahil pakita ko. Sabaan mo tawa na. Tawa. Tamburirot. Tawa na. Gi, asa man damang nimo? Ate marumag. Dako man kay ilang kakak niya, ha? Marumag. Kasi dudak marumag. Pero ingon siya nga isog na may gamay-gamay dia. Na gamay-gamay ana. Asa man gusto kag lain? Ako. Tigaan tigag partida. Kuha pre. Kuha na to ni usa. Ni dayo. Unsa din yo? Ganahan ka? Sige, kana. Sige diri isog ba kay ganina sigag lag oh. Oo, Kondisyon na kay ni. Dali na. Sige pangaga dia. Dali na diri. Kadako man kay day anak day oh. Sige na. Sa atras ka. Ikaw sige sagit ang sukol ka. Makay lang kakak niya. Pero isalig ko atong giingon atong nagbalik sa kuan nga ituman daw ni. Sa ato pa kung ituman hari ng kadiliman. Sige, dali. Pila pusta ni? 500. Sige. Are manidon. Oy, ang pusta, ari ibutang. Sige, para di mawala. Ana. Sige. Way dagan niya, basi mo dagan mo kuan makita mo sa akong ikan ako. Tawas na lang. Ituman na ba ni? Dako na ba kay ni? Say hari ng kadiliman. Sige na. Nay palatay na, palatay. Bantay mo, way dagan niya. Ako ka mag Masasayo pa ni? Isog lagi daw kayo. Sige ha, tanawa na. Tanawa na. Iya. Oh. Butang sa pre. Ayaw po rin nga naliyo. Wala. Makakuan. Tanawa na. Gipot lang. Sa musukol. Ayaw ninyo ikuan ipatubang po ninyo. Ayaw mo pag nilimbong na kay pabandi na bang sukalan eh. Ang mga gwapo ba kay mga uli kay mga ayaw. Usama ni hari ni. Gawayan mo ko na bantay ba. Easy money.
pwede na ko na kon. Bayad na pala sa bugas pa. Gisuguro mo ko na. Pwede. Bahala ka niya. Patay juga na. Mau na dahil. Hilak. Ya.